Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, dinhin ining misa padayon natong iampo ang panginahanglan karon sa kalibutan, labi na ang hingpit nga kaayuhan nato niining coronavirus nga COVID-19 ug sa iyang mga variants ug ato sang padayong iampo ang tanang na biktima sa bagyo nga Odette nga unta matabangan ug makarecover na sa ilang kahimtang karon. Iampo po nato ang mga taong nagtabang sa mga nanginahanglan, ilabi na gyud ang ato mga benefactors and donors na nagsigig tabang sa atong panginahanglan, labi na ang namalit aning atong DMC, atong gitumong aron pagtabang sa atong mga nanginahanglan nga mga kaigsuunan, atong ipalit og atop sa ilang mga panimalay na wagtangag mga atop. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, hinumduman nato ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug liguna kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Niadtong higayuna nakigubat ang Israel sa mga Pilistihanon. Nagkampo sila didto sa Ebenezer ug ang mga Pilistihanon didto nagkampo sa Apik. Naglaray ang mga Pilistihanon atbang sa mga Israelita ug sa ilang panagsangka nabuntog ang Israel sa mga Pilistihanon ug 4,000 ka Israelita ang nangamatay. Sa pagpauli sa mga trupa dito sa ilang kampo, ang mga pangulo sa Israel miingon, nganong gipabuntog man kita sa Ginoo niining adlaw. Dadon tanganhi gikan sa Silo ang sidlanan sa kasabutan sa Ginoo aron ubanan kita niya ug luwason gikan sa atong mga kaaway. Busa nagsugo silang mga tao pag-adto sa Silo aron pagkuha sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga maoy naghulagway sa mahimayaong trono sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang duha ka anak ni Eli, si Opni ug si Pinihas, mikuyog sa sudlanan sa kasabutan. Sa pag-abot sa sudlanan sa kasabutan dito sa kampo, naninggit ang tanang mga Israelita ug milanog ang ilang tingog. Sa pagkadungog sa mga Pilistihanon sa singgit, miingon sila, unsa may buot ipasabot sa mga Hebreyo nga naninggit man sila. Ug sa pagkasayod nila nga ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo diha na sa kampo, nangahadlok ang mga Pilistihanon ug miingon,
Ang mga Dios miabot sa kampo, ug sila miingon, alaot kita kay walay nahitabo, nga sama niini sukad masukad. Pagkaalaot nato, kinsa may makaluwas kanato, gikan niining gamhanang mga Dios. Mao kini ang mga Dios nga nagsakit sa mga Ehiptohanon, pinaagi sa tanang matang sa katalagman, didto sa kamingawan. Dili kita mga hadlok, ug magpakalalaki, kita aron dili kita maulipon sa mga Hebreyo, ingon nga kaniadto sila naulipon nato. Musukol kita kanila, busa nakig-away ang mga Pilistihanon, ug nabuntog nila ang mga Israelita, ug nanglayas ang mga Israelita, ug namauli na sa ila. Daghan kaayo ang nangamatay, kay miabot og 3,000 ka sundalo ang nakalas. Nailog ang sudlanan sa kasabutan sa Dios, ug namatay ang 2 ka anak ni Eli, si Opni ug si Pinihas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwas sa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Luwas sa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Imo kami karong gisalikway o gibutang sa kaulawan, ug wala na ikaw muuban sa among mga kasundaluhan. Mitugot ka nga pasibugon kami sa among mga kaaway. Silang nagdumot kanamo, miamong-among kanamo sa ilalang gusto. Luwas sa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Gihimo mo kami nga kabasulanan sa among mga silingan. Gibugal-bugalan o giyam-iran kanilang naglibot kanamo. Gihimo mo kaming sanglitanan diha sa kanasuran. Usa ka katawanan taliwala sa katawhan. Luwas sa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Nganong gitago mo ang imong nawong, di kalimtan mo ang among kabul-anan ug among kadinaog daog. Kay nangapukan kami ngadto sa abo, ang among mga lawas giyatakan ngadto sa yuta. Luwas sa kami, Ginoo, sa
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa Kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayawi ka, O Ginoo. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus, miluhod og mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, "Kun buot ka, makaayo ka kanako." Naluoy si Hesus kaniya o gihikap niya ang sanlahon og miingon, "Buot ko, mamaayo ka." Diha-diha naayo ang sanlahon. Unya, gipalakaw siya ni Hesus o gipahimangnuan pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, apan adto adayon ang pari o pagpahiling kaniya. Unya, paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga maayo kana. Apan milakaw ang tao og nanugilon hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayud niyang panugilon og tungod niini si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabilin na lamang siya sa mga dapit nga awaaw ug nangadto kaniya ang mga tawo nga gikan sa nagkalain-laing dapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa na ay masulubon kayong nahitabo ang mga Israelita napildi sa gubat kaduha gyud. Napildi sila sa mga Filistihanon sa ilang mga kaaway. Primero, murag okay ra tong pildiha kay 4,000 kasundalo ang namatay. Pag ikaduha, gidana gyud nila ang presensya sa Ginoo, ang arka sa kasabutan. Mao na gyud toy ilang stronghold. Murabag kuyog na gyud nila ang Ginoo ba, panahos gubat. Pero ang resulta 30 na hinuon, 30,000 na hinuon ang namatay. Unya hastang pari nga nagda sa arkas kasabutan na apil og kapatay. Grabe kay ang pagkapildiha. Ngano man nga namatay ang pari og ang mga Israelita na pildi, nakuyog naman unta nila ang gamhanan nga Ginoo. Hibaw mo ngano? Wa mo kibaw? Pangutan ala niyang Ginoo og mga matay na mo didto sa langit. Nanganong napildi man to Lord, nakuyog naman ta to namo. Kuyog naman tato nila. Kanimanggong Ginoo, ang gusto niya, siya mo'y magdiktar nato. Dili kita mo'y magdiktar niya. Kasagaran, kita manggod, mugamit as gahom sa Ginoo para sa atong kaugalingon. Usahay pagani, mugamit tas sa gahom sa Ginoo para sa atong kaayuhan apan kadautan sa atong isig katawo. Mo nay peligro kayo. Kanabtang gamito nato ang Ginoo para sa atong kaugalingong katagbawan. Mga lusno gid ta. Para gud aning COVID. Aning COVID. Hibulungan man jud kay ni. Kasimpol aning sakita. Ang leprosy gani, leper ba kaning leper diri? Kausa ra gihikap ni Hesus oy. Wag tang kalayo ra ning COVID sa kangilngig sa virus anang leprosy. Di ba? Nya ngano mang 40 naman atong ampo ani. Wa man gid ta mura mag wa gid ba? Murag mo aksyon siya ka ana sunod surge na sad na karon padung na pod mo lockdown. Ngano man na? Tungod kay hasta ang okasyon sa COVID
Hasta gani ang okasyon sa trahedya gigamit nato para sa atong kaugalingon. Unsa may nahitabo? Panahos COVID karon, porting daghanang ni mahal nga mga palaliton. Nang mahal kay wa na may laing naninda. Panahon sad sa udit, kaning bagyo nga ni kuso-kuso nato nga nangabali in taon ang mga hasta gani mga simbahan, nangadaot ang atop, nga lusno pang uban. Nangamatay pag yung uban, hasta pari. Ngano na? Tungod kay mapahimuslanon kay ta sa grasyang gihatag sa Ginoo. Ato ra yung hotdon para sa atong kaugalingon. Mao na imbis grasya, mahimo ng disgrasya. Pareharagod na sa babae o sa lalaki, grasya ba ng panag-uyab? Kanang makauyab ka ba sa inyong paminaw, grasya na o disgrasya? Para sa mga dalagag ulitaw, porting ninduta na grasya kay na. Pero ilan ang gamiton para sa ilang kaugalingon, di sila maminaw sa Ginoo, madisgrasya gyud. Do na gyud magantos nga maghilak tungod kay gasigig suka-suka wa nay bana. Di ba? Apil pa mga ginikanag antos. Siging buhian ang anak nga way amahan. No. Kaning pagkapari, unsa man ni grasya ni disgrasya? Porting dakuan ning grasya ha. Pero di ko magmatngon ani isip pare na maora ni muhatag na kog grabe kay pakauwaw sa akong kinabuhi. Magtago-tago nako. Usahay magdepresyon pa tungod sa kauwaw. Kanus-am na mahitabo kung gamito na nako ang akong gahom sa pagkapari para sa akong kaugalingon. Muna si Jesus diri giingnan gid niya ang kadtong sanlahon nga naayo. Ayaw panabi ha ni bisan kinsa ngadto noos pari. Pasabot paminaw sa simbahan. Sunda unsay gusto sa simbahan aron ka mapamatud-an nga naayo. Nangadto ba siya? Perting panabi. Si Jesus dili na hinuon makasud ngadto sa syudad, nagtago-tago na lang. Pasabot mawa ang presensya sa Ginoo. Nabalik ta adtong kasabutan, arkas kasabutan. Gitugot sa Ginoo nga mabihag sila og mapildis gubat aron matudluan sila nga dili na gyud magpagarbo nga ang ilang Ginoo makapatay og kontra. Kay mao man ginay pagtan-aw gud sa mga Israelita o sa mga Hudiyo, ang among Ginoo muluwas namo mupatay sa among kontra. Pag-abot na ni Jesus, si Jesus ba? Pag-abot na niya ang tinuod nga manluluwas, unsa na may iyang gisulti? Love your enemies. Higugmaa ang inyong kaaway. Amo na hangtod karon si Jesus wa ginadawata sa mga Hudiyo. Labi na gyud mga Hudiyo wa mosunod niya ba? In general, wa gyud sila motuo nga si Jesus mo'y Mesiyas. Nga naman, wa may ayo ning iyang tinudluan. Kanang kwarta, unsa man na? Grasya na, disgrasya. Ang kwarta grasya gina makapahimo pag unang gamhanan sa tao. Karon panahon aning eleksyon, kasagaran mo daog ang daghag kwarta. Gahom na ang kwarta ba gahom. Wa gani kay kwarta, wa kay gahom. Di gani katagdon, di ka mailhan. Maubtan na sigihan akong share dinhi. Paita katong wa pa ko'y kwarta sa una. Wa pa ko mapari, way mo agdag kaon. Karon nga pari na pugsong yung pakaon bisag busog na. Ano ba? Nga naman, nana may gahom. Naghana magkolekta. Pero wa pa'y kolekta sa una, way mo tagad eh. Pero tanawa, o gamito na to ang kwarta para sa atong kaugalingon, malusno gid ta, mudaghan ang atong kontra, mahimotang lonely, og ang kadaghanan nakasala og dagko kaayo.
Nagtagbaw sa kwarta ang pari, nakapamabdos og babae. Ano? Naanad sad ang pari og kwartahan, nakabit-kabit sa wait lang, kita tinakabit ato. Ato bang hapit patya dito sa lain tong diocese in town. Nasikat sa to social media nga nasakpan gyud nga ang iyang asawa na ay relasyon sa pari. Di ba? Perting sukuan to, hapit gyud lamparuha ang pari. Luoy taon kayo. Nga naman, kay na, ano bang nakuan sa ning kwarta? Mo nang malipay tan ang kwarta, gamiton sa kabubuton sa Ginoo. Unsaon man, itabang nato sa mga nanginahanglan. Muna karon daghamang way atop, salamat nga daghan sad ang nanghatag nato og hinabang atong DMC, atong Divine Mercy and Charity. Kanang gahom, unsaon man ang gahom aron mahimong mapuslanon, kinahanglan gamiton sa pagpatunhay sa hustisya. Hustisya ba? Kaangayan o kaluwasan sa tanan, dili sa pipila lang sa tanan. Ako bitaw magkatawa ko karon ngano man, daghan tarog mga kahoy, mga dagkong punuas kahoy ba nga ni-encroach sa atong highway. Kanang highway diha nato, di ba? Naay kahoy diha, naay pipila ka mga punuas kahoy nga ning sod og mga 1 meter, usahay 1.5 meters, usahay hapit yun makatunga sa karsada. Nag-ana niya ang punuan na diha, wa gyud putla kay kuno supak sa balaod nato. Wa gyud putla kay madaot ang kinaiyahan. Wa gyud nakaputol ana kay gamhanan man ang balaod nga nagingon ayaw putla ang kahoy. Moabot bitas udit, gipamutol ang tanang kahoy. Wa man lagi ta masuko sa DNR. Ang sana kanang sa Bagyo. Wa man lagi DNR nga ingon Bagyo ha ikiha ta na. Ingka natural man na pader kay katastrofe man na. O di sa to pa pwede ra gid maputol ang kahoy. Di ba? Nya nganong wa man naputla nga nangapahak na mga inang kilid kay nangasabod ang mga sakyanan, hazard man na. Pila naman kabuok nangamatay tungod ana kay obstruction manasdan. So nang ka highway nya naay ni encroach nga kahoy dagko kayo. Murag dinhi ra gid na sa Pilipinas ug wa ko masayop kay nakaadto kog laing nasod. Ang ilang mga dagkong highway wa gi kahoy nga nagbabag. Wa gi nag-aling kahoy sdan. Layo yun, hasta balay, layo ginasdan. Kita ra gid dinhi nga dagko kay mga highway provincial ba na or unsa nang highway hada, national highway ba na, naay nag-encroach. Nya anha sad magparking ang mga sakyanan kay di man kaagian, di anha sad magparking. Unsa mo na? Exercise of power for justice or exercise of power because of self-righteousness. Muna si Kristo ang iyang gahom gigamit niya paghatag og hustisya. Ang resulta nalansang siya sa cross. Nganong nalansang siya sa cross? Iyang gipakita nga bisan sa kasakit, ang kasakit himuon akong kalipay, ang kamatayon himuon akong kinabuhi. That is my power. Pwede ra ginagputlon ang mga kahoy basta nakahazard sa katawhan nya ato lang sang tanuman og laing kahoy kay si Odit gani ni putol mangganig pila ka libo ka kahoy wa man kita maguol nga nangaputol to nga mausab ng ecology ngano man mutanom ra sad nang Ginoo og mga kahoy iyang patubuon. Ang importante lang dili unta mahimong hazard sa atong kinabuhi. Mausa na ang kwarta, dili baka mahimong hazard ang kwarta kung gamito na nato sa pagsuhol og mga tao aron lang mahimo natong guns and guns unya mo patay na para
sa usa ka gamhanan nga tao nga di gustong ilisan ang iyang gahom, ilisan siya sa pwesto. Unya musuhol na siya pinaagig kwarta aron pamatyon ang posibleng muilis niya. Mao nay nahitabo ni Hari Herodes nga gipangpatay ang mga bata tungod kay nahadlok siyang ilisan siya siyang gahom. Mao nay wrong use of power. Nya mo na si Kristo ang iyang gusto nga atong gamiton ang gahom sa pag-alagad, sa paghatag og kaangayan. Diri sa unang pagbasa, ang mga Israelita niining panahona masinupakon sa Ginoo. Giingnan sila sa Ginoong, ayaw mo paghimog mga idolatry. Nagsimba-simba na sila mga Diyos-Diyos, pipila kanila. Ang ilang mga hari nagsugod, nagsupak sa Ginoo. Gitawag na sila sa Ginoo stiff-necked people, mga gahig ulo. Nya kay naa may gubat, gamit-gamit dayo Ginoo. Ug wa na gani gubat, hala patuyang dayon. Usay sa kita ingon ana sa tag na ibagyo, hala luhod-luhod ngadto sa Ginoo. Munindot na gani, mo normal na gani, hala kabit-kabit na sad, hala sugal na sad, hala hubog-hubog na sad, linibakay na sad. Di tatay ingon ana, no? Consistent undatang magbuhat unsay maayo aron padayon sad nga maayo gyud ang atong sangputan. Muna ang ato tingali karong ipangutana, lingi-lingian na inyong tupad diha. Ingna unsa may imorong kahimtang, gamhanan ka o disgrasya? Kay o gamhanan ka, malipayon ka, o wa kay gahom. Disgrasya ka, guol ka. Nya ang ato yung makapaguol kung mawa na ang Ginoo sa atong kinabuhi ug mawa na sad ang iyang gahom dinhi sa atong kinabuhi. Manindog ta. Mga igsuon, masaligon sa grasya ug kaluoy sa Dios, muduol kita nga puno sa pagsalig ug moingon, maluluyong Dios, dungga kami. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa simbahan ug sa mga nangulo niini nga magmatinud-anon sila sa ilang pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa atong nasod nga makahatag ang mga ahensya sa gobyerno ug tarong nga mga programa sa panglawas ug pag-amping sa kinaiyahan, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, alang sa mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila
sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Dios lungga kami. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, nga makaambit na sila sa bangketeng walay katapusan didto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Maluluyong Dios lungga kami. Makagagahom nga Amahan, ikaw ang nag-amuma sa imong katawhan, dawata ang among pangamuyo, nagituboy des gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. I give to you my heart, I give to you my will, I give to you my mind, now I am yours to fill. And what I can take, please break, and what you take, please take, and what you break, please use. Use it for your glory, use it for your glory, use it for your glory alone. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini motubo unta kami sa pagkasantos o gitugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Nga naasab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amon ang bayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygo nang nagaangi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Haron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Naasab kanim. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios, nga Nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Love it was that made us, and it was love that saved us. Love was God's plan when He made man. God's divine nature is love. Born of God's love, we must love Him. That's why He made us to love Him. Only when we love all men can we partake of God's love. But only when we love all men can we partake of God's love. Magampo kita.
O Dios nga makagagahom itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug lihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Lihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diosnon nga gahom. Nya mahitabo rani nga mulihok sa atong kinabuhi basta gamito nato para sa hustisya o kaangayan o pag-alagad sa atong isig katao. So kang atong DMC, wala pa ko'y update karon, ugma na lang update, ang akong lang ihangyo nga ato ning tabangan, padayon, kay karon ra ni kutob nga Domingo ang atong pagpamalit sa para iatop sa mga kaigsuonan natong nawagtangan sa atop. Sige pa man merong counting sa mga sin nga palitonon. So yan po nato nga ubay-ubay unta ang mamalit ug kamo sad pamalit dayon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. I will be Yahweh who walks with you. You will be always within my hand. Take your
with all